Sabi nagma... Puti kamay si Pirino, nagmaoy Pirino! Pirino! Uy! Bakit mga ano, nagmaoy-maoy naman ka? Ano yung ilak-ilak bangka? Nawala akong snack. O saan mo ito ka pagkaon? Martis! Asa ko yung magibutang? Hindi naman to sa bag. Sure ka, naglara to sa bag? Oh. Biskot, magkambataa kayo, waka nag-school, nagmaoy-maoy ka, kaya nawala yung pagkaon. Inyasa man mong angkol. Ambot! Aso si Angkol? Wala yung angkol diriya. Wala, Jud. Puti kamay kapalon ako, kasi nagkuha sa mong pagkaon. Paabot na ka diriya, Martis, ito mong pagkaon. Ay na si pagmaoy dira. Hilom na ha. O, isulod na niyo. Okay, pagmaoy balik. Puti kamay asal. Gaw! Gaw! Itong tawhan na to. Wailain mapasangin lan. Wailain kadudahan, kundi akong agaw ragin nga gwapo. Gaw! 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 Asa? Gaw! Putik kamay. Galas gaw juga gaw. Hoy! Samang ka gaw! Samang gaw! Galas gaw ka! Punin mo gimo manggilugan ang pagkaon si Pirino. Kapirino rin na di ay? Putik kamay ka, tanawang bata dito. Nagmaoy-maoy tungkol di mong gikwag. Martis o mo na yung gipangita. Kapag bang kagaw pa nga, musulot pa to siyang eskwila niya gilugan ni mo. Gutom mo gaw? Kasi gutom, grabe gaw. Wala naman kayo patawan, mangayot pa dyan ka. Bauli sa bata gaw, naka-eskwila tapos mong ilug-ilugon. Gutom dyan kay ko gaw ba? Grabe, pilmente mga gutmon gaw. Segundo naman siguro ang latang, gutmon na pugka. Pugli, guro na mong kaugalingon na eh. Di ba pugnan gaw eh? Kabulo, nabiyak kayo naning lawasa. Di ba pugnan gaw, tirada. Matay gaw. Kanay mong tirada gaw ba? Madugay gaw, palayaso na taga sa balay ba? Luoy ra ba dayon nung? Saan man ka? Wala naman kay patawad, pati baon sa bata, imo naman ka nun. Idugay lagi, layas ka diriya ba? Matay, nastorya gaw. Ano si padungog-dungog gaw? Hindi ko palayason diri ah. Grabe ko, pa may gana, huwag mo na ano sa kung ano, kablo ka gaw, wakay karapatan na yung balaya ba? Pwede dyan ka palayason ba? Sama, layas na? Layas na? Layas na dito ah! Ang kay klaro gaw, sa pagkaon nimo masugutahan. Di na yung sa huwag ikwintahan. Ay nagaw, muhawa na ko diri ah. Ginuuni, bahala si mo ah. Grabe. Kapag may gana masuko nga siya nagurot sa ng pagkaon dito sa balay. O ilom-ilom na Pirino, nakuha na ako yung mga snack ko. Mag-school na ka ha? Gabriel, ikuha si mong angkol nga way klaro. Matako kay kaon ha, mag-school ka. Ibutan ako diri ha. O, muna yung snack ko. Mag-school na, pag-ilis na dira. Nasig mo yung maoy, pag-ilis na. Kaya mag-school na ka. Nasig, tuk. Tahan yung kaoy, dayon yung kahan, snack. Di mas pasilis. Kurang katuboy mo kayo niyo. Sige na. O, hilom na. Tapoy, nambi, kay load kayo, tapoy. Tapoy na. Load na, naong nga na yun. Yan, milk. Pasin na ka, paskilag taro na. 1 plus 1. 2. 1 minus 2. 4. Okay, tayo ka na ka. Now. Prati ko sa manghod ba? Kay bright kayo. Matay kanina. Raman nilakaw si Agaw. Tinood kaya nganing ulit na to sila ha. Pero imposible ba kay matay pamiliti. Pangitaon na siguro na ko siya. Gaw. Wala man dili si Agaw. Gaw. Matay asa mo nilakaw. Ganun na kung libot sa balay. Dito siyang ginataguan nagkaon. Sige na siya dito ah. Gaw! Ang kagaw! Talas gaw! Kumimog mo manggilog ka ng pagkaon sa Pirino. Yati, wala sakit. Nagod sa kulungan sa baboy. Gaw! Matay, nanluot yun ni si Agaw sa kuwa ba? Anubra raman po siguro to kong istorya kaganina. Saan man, nagpadala ramubos akong emosyon. Ako siguro nga doon. Gaw. Ayaw nakalain sa kuwa Gaw kay kato kung nasulti sa mga kaganina. Nadala ra po to sa kong gibati. Kay si Pirino manggod kabulon mukhang Pirino magmaoy ba pero bisag unsa pong naong gisulti Gaw law manggod gapon ti kay gagaw simpre kadugo man ti ka. Di na ko kaya gawin nga magingon anita nga di ta magistoryahanay mo nang ano panload sa kuwa Gaw.
Ayan o, pag inasara dira ah. Balik na sa balay ta. Mag-uban ta dito ah. Wala man, istorya rin to ko ah. Atik kamay ning bataan eh. Abi ba naman ako gawog ng luod ka, naglakila ka sa kuha pero... Utik kamay. Ito mo nagaw. Burger sa ka. Gawin sa katusina nga burger. Gawa ni mo gaw eh. Kabalo ka gaw, usahay. Okay ra mag-inusara. Yati nga no nakaingon man ka. Namutag na pagkaon, masulo ni mo tanan ba? Yati ka, abi bang nun ako nagsaboy-saboy ka. Pangatag grabe, isa lang. Iyo, ako aron eh. Kaulit na lang yun, isa lang man. Iyo, dili lagi. Shit kang gawa ka, bahala ka. Kabalong police life. Na ako introduce ng gaming app sa inyo ha, mao ni ang Aurora Game. I-click niyo mo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na register o login, pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration, mutahan mo drive mo cellphone number, password verification code og refill ID, din automatic makasulod na ka sa Aurora Game. Like klase dula gra na Dragon Tiger, color game ug uban pa. Pero ako i-try ng color game kay color na. Nya daw ka na gusto ka mag-cash out, i-click mo na ang withdraw, butay mo drive mo GCash account, GCash number, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Unya kung nahotdan na ka coins pero gusto pa magdula, i-click ka ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw ray bahala, GCash ay gamitan. Yan sa mga nag-gets ninyo. Kung nag-gets gali ninyo, pagdula na mo.